guys, welcome back again to my YouTube channel. So for today's video, atong background karon kay mga basakan. So nata karon sa sa ganin ya binintian. So nata karon sa binintian Shareable Eunice Bohol. Unja padung mi karon sa ilang yaya, which is igsuon ni mama. Okay, si Jan, naaman si Jan yung binintian ka puyo. Mo ni Jong bana si Kuya Roger. Hi Kuya Roger. Hi. So, baklay me kay agilahang bahay. Tara dito kanang likod ng mga sagingan. Aring dapit sa agi migbasak. So, agi tag mga kilapil. Tara sila. Naguna nagbaklay. Nawahi ko. Let's go guys. Si Rodeno. Hi. Hi din. Hi. Hi. Sama ni anak ni Yaya guys. Bugtong anak. Only daughter. Yes. Pila na ganda edad mo din? Shout out sa mga classmates din. Hi sa mga classmate diha. Char. Shout out. Sino kang graduha din? Grade? Ana Shera? Shout out sa tanang grade 12 sa Shareable Eunice High School. Yeah, shout out ninyong tanan sa mga grade 12 tarong mag-eskwela diha aron makagraduate mo. So, taras lang papa dito guys, wala na mo uban na mo dito. Gilayuan. So, baklay na mi on our way to Yaya's house. Yaya, among tawag iya ba? Iya. Yaya. For short. DL! Woo, DL! Binintian. Shareable Eunice Bohol. Yes. Uy, Jesus. Hoy, diday siya. Kuan, tubig. Dili si Jaso, guys. Tubig daw sa basak. Labing si pidahuna dyan, guys. So it's been a long time, mga pila na jud ka tuig. Uy, wa may kabalik na ani. Labi na nag-iro ani, injuhan ni iro. Kanang ay singani mo. De? Unom ka buo. Grabe labing iro ah. So guys, tanawa. Puro usig, dili na giro. Silingan na ninyo diha. Ayan, nandito sila harap niya. Kaso ng pamilya. Bunda. Ato sila pamilya, mga eskwela. Pamangkin. Yes, na namin sa bahay nilang Yaya. Hinlua oy. Welcome home. May pasyon guys. Uy, passion fruit oh. No guys. Anong passion fruit oy. Moro ba niya mong pamuwakon sa unay laninang? Kanag passion fruit. So, naanami sa ilang Yaya. Yes. So, naanami sa balay ni Yaya. Here we are. Nanami.
Yes, amo dayon natasabay nilang yaya. Let's go. Hi, Dugi. Hinluwa eh. Hi. Hi. Yes, hello. Kaya dong na jud may ani. So, nami dire first time ng Runa. Ah. Yes, nami dire. And look, perting the grabe kayog award si Rodin. Uy. Grabe award. Hakot ah. Sumoni tanan ang award ni Rodin, guys. Grabe. Sana all. Sumoni award ni Rodin. Since elementary niya? Since elementary? Oh, gikan sa preschool taman. Karon, present. Nawa, guys. Sana all. Gagaw naman na ha. Gagaw naman na. Yan, dana mi dire inom na mig tubig. Init ba di ay? Init. Yes. Dana mi dire. Marangan. Sukod ko na ni din. Sibot ko na ni mo lahat. Inukay So, manginom sa miog tubig, guys. So, guys, na bingkang mako. Ayaw, Blake! Bingkang mako. Yes, yaya. Labing mga iro din ni Pita. Ara jud lamiya ni mohangin ba? Arang haya-haya. Liglang ba di ay? Kobe, hi. Hi, be, hi. Tanawan niya mong video. Kita juga nih, hi. Haman? Tanawan nih sa YouTube ni Ma'am siya. Babay sa hi. Na hi. Murahan man nag-senior, Roy. Karon pa kakaanhin na. Karon pa kakaanhin na. Like horse, oh. Ngawa, gadagan. Kali-kali atong gilis lang din. Aray, silong. Mo ni silong. Hayahay sa mo ang silong. Oh, tayo mga. Tara. Narisig na na ya. Dong, arang dito dong. Mas tita to dong? Tita. Nawa guys, ang view from here ato sa gawas. Oh, sus. Arang ka hinlo mo ilang yaya, oh. Grabe. Oh, so hinlo. Grabe na mga fashion fruit and ari oh. Na, ara lamiya sa ani jud. Labi naghangin, ang hangin ba? Grabing fresh. Ayo ang hangin. Yay. Ni silong. Na picture dito ninyo. Ano siya view sa gawas oh. Wow, grabe kayo ka relaxing ba ang view. Na kay mga kay lingaw ba magmuni-muni bitaw kaning gawas. Tanaw ra kas palibot ana. Relaxing kay lami naghangin ra mo no, lami ra mo nang hangin ane. Nay pamuwilan adto oh. Pasag tanom. Landong jod noon kay daghang tanom arang hinluay lang bayo eh. Picture mo dito. Okay, picture. Oh? Oh, da. Haman. Hay mga picture nila guys oh. Sila oh, diba? Da. Dapo ikaw ako na dapo oh. Mga ta. So guys, mga snacks ta karon og puto og bingka. So mga snacks ta guys, let's go. Kumusta? Mga unta. A few moments later. Karon mga una sa bidre.
Na yung mga, asa ni? Manok, bisaya, nagisabaw o gisugba. Yes. Kaon na pod, everywhere. Kaon everywhere. Kaon there, kaon here. Bambang everywhere. Kaon dito. Muna gingon og sunod alaman ta mag-diet. So guys, mga ano ka. Gamay ra kun. Wala na ko dyan. Pasalamat. Oh, mga unsa ka. Mana na sila to. Nung Diyos nga labing gamahanan sa tanan na salamat yung pagkaon nga nasa mo tubangan ginong kanalangini kinamahal kinagi sa imong buhay pangalan Lord God iti nga makakahatag og kusog sa matag usa ka namo Ginoo daray ug kasulay katapusan na imong Jesus Christ I pray. Amen. Mga una, kainan na. So mga unsa ni guys. Dagko bitaw Sunoy bate. Ako at batikon. Tingin na sa moy gadir kana lagi. Ay, gratan to niya ra. Latan ito kanina naan. Tawag ka di sa arang ay latan ba. Ako na ta guys. Kainan na. Many hours later. Okay, so karon humanamig kaon unja mobalik na pud mi adto guys kay madto mi sa simbahan karon and hinahinay mi og kuan medyo muna may nilang ama guys. Dalen. Uli na me. Away sagud karon nalin. Dali lang. Deal, wata ko bidi. Kaya sa deal kay mag ta. So guys, so guys, mauli na mi and maghinahinay na mig baklay kami la DL unyan yun na si Deb dyan na si Rona. So, thank you so much for watching. Salamat sa tanan nga mga nag-subscribe. Thank you so much. Bye. Bye na. Bye guys.